Ang abi nila nga, patay na ko sa Manila. Then, ikalit ko uli. Pagkalit na silang uli na ko diri, nakorat sila. Nga karon mo, that's why nagibuhat karon. So ikaw may senior So petition wala ko ka na. makatulog gabi, isa ka-excited. Naghalo ang holba o ang koal. Ani, basta hindi ko nakatulog. Uy, ang aircon. Kauban ako ang senior beautician diri mismo sa FS Fantastic Salon. Si Olga. Hi, Olga. Hi. So ikaw, almost 30 years ka sa Manila. 19. Nag-start ko pagka hairdresser. Oh, hairdresser. Niagi ko junior sa naging manicurista hanggang sa naging junior ko. Hanggang sa na-promote ko pagka senior. Then, marag niabot ang panahon nga, marag kaya na lang ako ni. Niabot si pandemic. Yeah, So medyo nabagsak ang negosyo. So wala kay choice from Manila nibalik ka diri sa sa Mindanao. Unsa imong feeling ato nga murag sayang tungod ni pandemic? Imbis nga dako nakagtigom ato nga panahon kay dali ang kwarta dito. Yes, correct. Diniabot si pandemic, ayun na Los Valdez ang tanan. Murag ang mga salon gay close na. Then wala ko'y choice mo uli ko diri. Ang abi nila nga patay na ko sa Manila. Then ikalit ko uli. Pagkalit na silang uli na ko diri, nakorat sila. Nga niabot ko, nabuhay pa ka. Well, syempre naman din. Siyempre sa matibay ko ni uli. Then, nagulat silang tanan nga nakauli ko. Kasi sa panahon ato, dili beta pwede mo gawas. Yes. Dili pa limitation mo ato kag bayan. So, wala kay choice. Nag-farm na lang ko. Mga after 1 year, sa isa ka tuig, nag-farm ko. Sa katong panahon sa pandemya. Yeah, kaya di man mi pwede mo anhid. Unsa may gitanom nimo tong farm? Nagtalong ko gabi or sayote, bagyo beans, more on gulay. Kay more on gulay gid sa mo sa Claveria. Correct. Gidagdala jud ko gamit para gito kung unsay mahitabo. Bisag asa na ako dadun akong gamit na ako'y salapi. So imo una whatever basin pwede na lang home service na lang sa. Okay, tama. Pangitaan ko na nila. Ito ako dito, nagbaso ko dito, tanong kog talong, tanong kog pitchay. Magaling ka balo pa ka magbasok. Oo magkuan. naman. Kasi syempre, almost 30 years ba ka nitong Manila. So i-grab na ako ni kay tila walay tao nga mohatag sa akong opportunity ngayon ani ka bongga. Wow. So naitabo. So let me see. So naitabo di ay. So ikaw sige lang ka home service. So this time ingon sila nga why not? Sige kog service diri sa Katipunan or bisag asa buong Bilya hanggang na regular client ako sila. Ang mga Domo family, silang talan diri. Then hanggang sa murag siguro nagustuhan nila akong kamot. Unsay ila ko tawagon ko nila diri Loy, diri hanggang sa among mga buhok kailangan sila talala sila. So hanggang sa regular ko nila, naging regular po na ako silang client. Nga karon mo, that's why nagibuhat karon. So ikaw may senior So petition wala ko ka na. makatulog gabi, isa ka-excited. Naghalo ang holba o ang koal. Ani, basta hindi ko nakatulog. So sobrang excited oy. Imo ba ning giampo? Nga tana nga makabalik pag ka sa salon nga nagi Oo naman, physical Diyos ko. Ako gining gi-pray nga. So sana na mag-sponsor sa ako nga maghimog salon yun. Pero ang gusto gid na ako, natuman kay gusto gid ako diri ra gid sa Bilya or Katipunan. Kaya naala jud ko regular mga client diri. So at least karon di na kaingon mato sila mga balay. So na nag-dre building. So mas hawan, mas bugnaw, mas gwapo ang gamit. Tapos murag tas-tas na ang checka ni karon. Diri inoon. Correct. Uy, ang aircon.
So kani siya nga building sa likod. So wala gini sa dili gini sa daan nga Wala. parlor, balay ra gini part sa Bakante balik. na gani siya, sir. So gibuhat lang gini para ani nga salon. Oh, pag-come up nila ani nga business Ah. tungod kay Miss Olga. Mm. Ni kuan na din sila. Ni plan na din sila nga. Galing. So ma'am, at least ma'am ako po nalaypay ko nga kamo nakita mo sa inyo nga nasa ikuan inyo sang gisalig sa kang Miss Olga no na matagaan sa Olga negosyo may na lang no. Do ma'am, imbitara sila para sa inyo ang Quandre Parlor diri. Hi mga fantastic friends. We're inviting you to visit our fantastic salon located at Zone 1, Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental. Sobrang happy, wala jud ko'y kabutangan sa akong kalipay. Karong adlaw nga na mag-grand opening nami. Tapos unsay sulti unsay message nimo sa nagtabang sa imo ha nga matukod ni. Thank you sa Domo family, tanan si Lingling, si Jongjong, mga lahat. Sila si Tita Ruby, si Inday, lahat mga anak niya. Nag-effort sila sa tanan nga mabuo lang tanan nga mahimo ni tanan, naglihok silang tanan, especially kay Mayel o kay Big Boss. Thank you kaayo Big Boss.